Dahil kaning adlaw day ba is naggrocery lang day mi day diri sa Aurora, Zamboanga del Sur. Kay uli man lagi mi sa mong bukid ani day nya. Sige ko katawa day samtang naglakaw ko. Kay lagi day wa ko nagdahom day ba nga maggrocery day mi ani diri sa moang lungsod. Anya wala mi katarong og ilis ani day pis lang. Kay kanay man naging pagkaulian na mo day is puro dali-dali ba. Kay nabalaka man gud ko ni fatherland ani day kay lagi gihilantan siya. Muna pag mobiyahe man sad gud mi day basta magsakyanan ra mi day is dili kay mi mag-import og ilis ba. Kay lagi di man sad mi muna og sasakyanan gud. Anya pag abot na mo sa bukid day yagnaog na mo sakyanan day mulakaw lang mi gamay gikan sa kalsada day is amuan na pong balay ba. Anyway day mag-move on na lang ko sa kung sinuotan ani no please lang. Bitaw ay una na kong gitanaw day is ang bugas kay lagi walay bugas lang fatherland mo nang gusto ko mo palit ani nga bugas kay lagi day pula-pula ba. Unya ang ending ani day paglungag lang fatherland day grabe daw kabaho nga bugas. Kumbaga day ba day grabe daw kuno kaabhong ingon si fatherland. Ay just mio day wala daw kuno kay nila gilungag. Kay barato ra man gud pud na siya nga bugas day kay 1,170 ra man gud ang hapsak. Unya kay nagtinapulan man gud ko day mo nang dire ra ko ni palit og bugas. Kay ang gamit man gud nilang fatherland nga bugas day is 160 unya kay distansya ra man gud dire sa groceryhan ang palitanan nila og bugas. Munang niana ko siya ang second wife nga diri na lang mi magpalit og bugas. Munang ayo lang siguro mo palit ato nga brand nga bugas no kay para di pud masayang inyong kwarta ba please lang. Og anyway day nagpalitan day ko biscuit ni fatherland ana no og sabon na sa iyang second wife. Kay kani magong second wife ni fatherland day way kahumanan iyang labhonon day please lang. Naglibog ko ani niya day og nganong di mahurot-hurot gyud ang ihang mga bulingon. Ang uban yang mga bulingon day is nga baho na nga stuck na dito sa moang labhananan. Munang niana ko sa iya day nga ipadaghan pa kuha ang sabon. Kay syaro lagi day di ni mahurot ang ihang bulingon ani mga panahon na. Og ni-request pa siya na ko ani day shampoo daw og cream silk. Just mio day ani mga panahon na day daghang ka siya request in kinabuhi ba. Pero ako ra sang gipalit day ang iyang mga gipangayo sa kuha. Kay ang gusto masad gud nako ani day nga uban pod si fatherland day ba kay para pod makapili pod unta siya sa iyang gustong paliton. Unya lagi day kay di man mauban si fatherland ani mga panahon na day kay nagid not feeling well man gud siya ani. Mo na iyang gipauban ako day ang iyang second wife. Unya kay first time man namo ni sa iyang second wife nga mag-uban bitaw mag-grocery. Ay just mio day wa ko na inform day nga daghan day kay siya dili pwedeng kaunon. Mo na naglibog sad noon ko niya please lang. Mo nang wala kay ko na malit og nilata ni nila day kay lagi daw day di sila mangaon. Og anyway shout out ko sa kuang followers diri no nga nakaila sa kuha. Shout out tay nimo ma'am no og nice to meet you di ay. Og mag-grocery day ko diri sa bukid day no sila jud na mismo ang ako ang papilion. Kung unsa ilang gustong paliton kay lagi day sila man pod ang mukaon or sila man pod ang mugamit good. Mo na pasagdaan ra jud ako na sila og papili kung unsa ilang gusto. Kay katopong last nga nag-grocery ko diri day si fatherland pod gihapon ang ako ang gipapili sa iyang gustong paliton ba. Pahuman og pamili sa second wife ni fatherland day mo nang niana ko sa iya kung sakto na ba na kay magbayad nami. Unya ni request pa jud ang second wife ni fatherland nga magpapalit daw siya sa kuog nudnod siyang nawong. Nagdugang-dugang lagi siya sa mga piling gwapa oy please lang. Anyway day diri jud ko di ka move on sa bugas nga mo ang napalit no. Bitaw oy balik ta sa bugas nga napalit na mo diri day no. Pagkaugmaan ni day is nanawag si fatherland sa kuha day kay lagi daw day ang bugas daw akong gipalit day grabe daw kaabhong. Bahalag unsaon daw nila pagkilis ang bugas day di jud ako na mawala ang baho. Mo na ni request na sad si fatherland sa kuha day nga magpapalit po daw kuno siya laing bugas. Mo nang di na lang jud ta patakag palit-palit og bugas day no. Kay lagi masayang jud ang ato ang gipalit. Kay kani manggod nga bugas day no kay grabe ka gwapa sa picture. Pero bati man day kay siya kung lungagon please lang. Og anyway mo ra dito ko i-share sa inyo day no og dire na day ko mag-end. I'm Emily and thank you for watching. Malambay mo ay.